Asa naman si Mangki? Mintras natulog pantagyaw. Pabor kayo na magkwaro kayo. Kubog-kubog ng gabi eh. Gusto, anak ko. Up. Oy, Mangki. Ako sama ka na, Mangki. Ano, sige, magkagtam-tamling na doon. Tapos, Dok. Ay, usapan na gubat-gubat. Ay, gubat-gubat ba na itong agto rin nga? Kanang motor ba o? Kay, mintras sa tulog ba ya? Makuha pa na ito na. Pagdali niya. Kuha pa na pusing-pusing. Bukod, sa barang bata na. Kanang motor ba? Kana? Oh, pa na. Kaya makanya mo, kada tulog pun tagyaw. Ay, wala ka na tagyaw. Tulog ka. Nay, Jod. Oh, unsa man yung tawanan ni nga? Imbalik man nun bis na nandoon sa motor. Naunsa makakaya nung imbalik magka-baseball na kasi motor. Oh, naunsa. Anak, ibangon ko. Gusto. Unsa man nalubuta nga. Matulog po ng mga awat mata. Dali ka libang dito kay matang tagyaw. Mana? Tagan dito. Dali balik ba. Matang. Ay pagka kulang uam ning mangkihan ning yabe man ang gikuha noon. Saan pag kamotor to nag yabe ra gikuha. Sapay dok kanera jud ako nakuha. Ano sa man yabe sa motor? Ya ang kanang motor ba ko makuha. Saan pag gamit ato ni? Ako man tamong yabe ani nga. Kuha man motor. Ya, ito tagya ko kuha kay motor. Oh. Kanang aswat-aswat naman po na ning kani mangkihan ni. Madaom niya ni luklo ha. Unsa man tawanan ning. Oh. Yung balik ko na po do. Unsa man tawanan ning hawad-hawad ang lubot. Kalibang mo na ba? Kalibang mo bus. Unsa man oy. Hoy. Ano naman tawanan ning matan pag-aron. Naglibog na yung magkiyan eh. Usa akong pagkuha ng motor. Ay! Ano sa maling motor ako? Patay. Sakpan yun. Ako ng tagya. Yung tayo sa motor, oy. Dudot yun. Di yun, nagi kay plano na yun. Dudot yung motor mo, oh. Planuhan gini mo na imong hilabtan yun. Balik. Asa ron? Oh! Manay, puspusa naman ng bukang. Mangkay, mamatay na mangkay! Mangkay! Bahala ka mangkiya kaya. Yung imo naman nagipuspusan, mamatay na. Maamong ko rin mo, bahala ka rin.